Henry! Henry! Lo, sabi niyo? Iandam ng mga kabayo kay musaka tas bukid karon. Sige ha? Oh, sige. Dali. Oh. Oh! Ah! Oh! Ni! Yaman! Bukidon, mauli ko dihagak suntak ka. Uban ang pagpangga nga gibati ko. Kay gimingaw na ko nimo. Bukidnon, ikaw ang yuta kong natauhan. Bisag kanu sa dili malimtan. Asaman ang atuan. Magpabilin ka sa among dughan. Kailangan namin i-transfer yung load namin mula sa sasakyan, ilalagay namin sa kabayo. Dahil di na po siya madadaanan ng motor, di rin siya madadaanan ng anumang klase ng sasakyan. Gagawin namin, pag-transfer ng load namin, maglalakad din kami, pababa. Ikaw ang pinuyanan, sa amo ang pamilya, among panginabuhian, sa pagkaunag tagana. Bisaga sa mulang yaw ang taga Bukidnon, dili ikalimot nga ang tanan mingawon. Ang kahapsay kalinaw sa yutang inahan, ikaw ang paraiso sa imong Pababa na kami doon sa mismong Kalaniyugan, 3 kabayong dadala namin at dito namin kinarga yung load namin. So mula dito, babaktasin namin mga 1 hour? 1 hour? Or 40 minutes? 45 to 1 hour. 45 minutes to 1 hour, babaktasin namin pababa. Mga isda gitagana, Bukidnon, mauli ko dihagak suntak ka. Uban ang pagpangga nga gibati ko. Kay gimingaw na ko nimo. Bukidnon, ikaw ang yuta kong natauhan. Bisag kanu sa dili malimtan. Asaman ang atuan. Magpabilin ka sa among dughan. Walay laing paraiso para sa among tanan, kundi ang Bukidnon lang ang among yuta nga natawhan. Nga naghatag ug nagtubag sa among panginahanglan. Malipayon bisan pa maglain-lain ug kagikan. Mga laag makamingaw kauban ang pamilya. Nindot nga tanan Taod-taod atong gibaktas, atong gibaklay, layo-layo na dito ng bukid oh. Dili siya recommended sana mga na high blood kay basig ma-heat stroke. Ani mo bangana dam yung kauban. Nawon kusyutang natawhan nga layo sa kagubot. 7 ka tribo gihiusa og nagkasinabtanay. Igsuon among pag-isip maong naglikay sa away. Tara laagon dayon nato ang nindot nga mga view, mga langob, mga resort. Tara manuroy ta dito. Kinsabay dili mingawon sa nindot nga kinaiyahan. Mauni ang Bukidnon, bilil hunggasas kahit tasan. Bukidnon, mauli ko dihagak suntak ka. Uban ang pagpangga nga bati ko. Kay gimingaw na ko nimo. Bukidnon, ikaw ang yuta kong natauhan. Bisag kanu sa dili malimtan. Asaman ang atuan. Anan day kuan kabag-abag. Dire na ka pwede tato ganan dire. Oh, Dire ka. teka diri. Minyo na ka pa. Minyo na. Minyo na ka. Imong anak ka man puyo. So dito, ipatulog ko sa akong mama. Gipatulog mo sa balay si imong mama sa tikas. Di pag matulog mo, ibigay pag matulog po dayon. Kung na akong bana sa diri gid. Sa musiko, di pa lumpag na ito ka. Wala pala ginalipyo kay wala pala akong bana nakauli. Ay okay ra. So, saan wala ni mo tay? Riba. Riba, si Ma'am Riba, diri na gid siya naggapuyo. Again, kung diri na mo sigo sa balay siya mama, diri magpuyo una siyang bayang bana. Ngayang bana. So again na, worth it kayo itong tabang yapot sa lugar kay mahurot naman yung kinauning saging siguro te. Nagpila man mo saging. Wala paligap yan eh. Or yung puso mo lang. Grabe no. Apektado yung crisis ka pagkaroon sa kuan. Ba? Pikado gyud. Ano trabaho sa banat eh? Kuan ra farmers ra. Farmers. Tulo das to basakan ba?
igtulog nga ang turtol sa basakan. Oo, mo na trabaho. Nya pili adlawan po niya. 40% ro siya. So ako nang i-encourage ko na uban nato mga higala dira nga kung hilig mo og adventure, hilig mo og field trip. Why not try nga mo ani sa yani nga mga lugar tas bring something nga makatabang pud sa tong isig kaingon. Kanang kuan ba dili kay tong laglag nato butang nato og pulos bitaw nga natay ma-touch pud nga life. Labi na tong mga hayahay na dira. Laga ganin niya inyong kanang mga suok-suok nga dapit makita ninyo ang mga butang nga kanang feeling nyo nga wala na nag-exist karon pero ga-exist pa sila. Share something. Ano lang. Nya ma-feel ninyo nga inyong life karon nag-feel ninyo naglisod mo dili may daghan pa ang mas naglisod sa inyo ha. So be thankful kung unsay nasa inyo karon. So ingon pa niya nga yang buhaton dire wa may lain pangitaan niya diri sa sapa mangisda siya. At the same time kung nay mo palit, iya na pong ibaligya pero kung kasagara kung may makapalit siya kay tulog kay sudlonon man kayo ni, iya lang nako ni siyang himong sudan pares niya sa saging. Sinsa gid kayo makishare ko yung saging. Wait daw. So thankful gid kita kung unsa itong nasa tong kusina karon. Kaya silang kuya, kabalo gyud sila mag-antos, kabalo sila mo kuan gyud, muuyon sa unsa ka lisod. Di ba? Naanad na ya. Ang uban kay arte pa kayo ya ba. Nagdini niyo magnaanad lang yapon. Agi ko ang saging ya. Ari ra. Kamay nagtubanan ng sigilid. Ipamutol lang siya kay tarungan kayo maestra. Tulog pa no? Uy, may kaya nang matay man. Mamatay naman siya. Mura ba may barko nga mo runggo? Among panginabuhian sa pagkaon at tagana bisaga sa mula. Siguro yan mo. Lakas maka-throwback na yung radyo mo. Ikaw ga ko sa kangit-ngit ba? Ako, di mo kumain Ikaw? sa drama. Dire ka, te. Kasi gusto may mga artista na bayad. Dali sa ma'am. Na may bayad. Nakay talent fee. Nada kayo kay napay usap pang radio dire. Samo wala na gipaminaw. Pero usap ka dire. May kurente? Wala pa nagatawag solar. Imo ni. Uy, mga dalay! Nagdagan-dagan. Yun lang ako yung radyo. Kundi ang bukid nun lang ang among yuta nga natawhan nga naghatag ug nagtubag sa among Ako itlog na. Ako itlog na lang. Oh! Ah! Oh! Ni! So, medyo kapoy na, dili kayo sa kong tiil. So, pasensya yun kayo mga higala. Kinangan ko mo sa kayo sa kong suon. Taas kayo bukid. Hagak suntak ka uban ang pagpangga nga gibati ko kay gimingaw na kunimo bukid nun ikaw ang yuta kong natauhan bisag kanu sa dili malimtan asa man ang atuan